Kastala ti biyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana, ti irresponsable nga asawa, agbisin ti pamilya na. Tampok dito'y programa tayo, Kastala ti biyag! Ay na, Mari LV. Nagadupay lang day talalabaam. Ay, hun nga rod, Maray. Agmalmalumak samutin nga aglaba dito bubong. Nalabsan ka itay agsapang nga aglablaba. Aging ka ita, malumang. Aglablaba ka pailaan. Ay, naurnong nga mintimurang mi, Maray. Sapay di mo la sumangpatan nila kay ko. Urayam nila kay mo? Hun tatay gatangan na asidaan may, Maray. Kano na barbartak iji kantina? Isupay ko mati ibagakan ka. Taing kayawid. Pinanawan lagi ti kakadwana nga agiinom ijay. Ha? Unay matan. No kasta, inginom naman amin na, injay sweldo na. Inkakitaan nga min Nabarbartak nila kay mo, iso nga inkayawid. Ay lakay, agreeng ka, taagawid tan. Agawid tan. Lablab sanda ka dagiti tattao dito. Hindi ka lang mabain. Awan, bibiyang ka o kadagita tattao. Ay, inis wampay tapantalong mo. Tumakder kan. Makatutulugak nga raw. Ayan, Jesweldom. Awan igatang itibagas kan sidaan. Sandan sapay ngayon to di barya ka. Damaga man di aglaklako dito yung kantina di baryak. Ay, anya, barya. Ay, isukit di ate ada utang na. Anya? Nakautang pa'y nila kay ikaw, nana? Ket no nagado ti ginatang na nga arak. Kasano, saan mo't ngamin asar dengan dagiti pada na nga artek. Kinan kantsawan da. Iso agim matang mata, nagim matang. Di ko malinakwan Awanin apulos na bati ang sweldo na. Ha? Ay, basol ko pa'y gayam. Ay, kayat ko mata, makalakaw. Ay, ada 500 balance na. Ay, awan pagbayad ko, nana. Isunto ti singirin niyo. Ay, naskan nagbayad adagos. Tawan pag-purchase ko, itilakaw. Nayawid mo nila kay mo? Wan, Mare. Ay na, nagrigat ko ngay nyawid. Isukat ti kunak. Imbag nila kay mo tasan-san nga gininom. Padasan na. Saan ka di numero 1 met iding artek nila kay mo? Ay, perme Pasaray mapan kusuk-sukunin ije kabangibang a barangay. Saan samot kan nga gininom ita? Un mare, diritso awi doon. Kalpasan ti trabaho na. Saanan adumagdagas ije pag-iinuman da. Ay, nagsingputan ngay no kasta. Apay, anya ti inaramid mo ta nagbalbaliw anaming pinsan. Kaya't mo ama-amuan ti sikrito, maray? Anya day ta sikrito, maray? Ibagaman. Kinigtot ko Kinigtot mo nila kay mo? Day talaang ti inaramid mo kat nagbalbaliwan adagos? Awan pa'y bagas! Awan pa'y balunan dagiti ubing ija iskwelaan! Nay, saksama ti paspasagitan bakit? Nasaya at nakadlaw ka! Salbag ka! Day tala agin inom ti among aramidan! Inawis dak nga rod dagiti babarkadak. Sadak kinantsawan. Kat nagpakantyaw ka mat! Ita, da kami a pamilyam ti awan kanin na! Mapan ka pala ang umutang kadatatang kananang. Ay mabainak! Namin anon ang mapanak umutang kadakwada? Naganak kumat ida, pagbainam kuma. Kat, mabainak nga road. Kuskusila pandak paikit din Ay, mapanak man lagtrabahon. Bumali ka ijay bus mo. Tane, awan igatang itibagas. Mabisinan kami a pamilyam. Nana, saan ka din nga umut-utang ni Kumari LV dito'y kantinam? Ay, jak pa utangan. Aging gay ti di na mabayadan jay balance nila kay na dito'y kantina. Ay, adda balance nila kay na? Manungay? Ay, 5 gasot. Order idi iti arak.
Angam na ibus mo gaya man ti kwarta na. Kaano day ta? Idi na uday, nagiinom da ditoy. Day ta katirigat na, nuartak ti asawa. Imbagkan ka tasaanin nga agin inom nila kay mo. Saanan, nana? Talaga nga insardeng na, ti aginom. Ay isurum man mat kan ni Elbay. No anya ti inaramid mo. No apay nagbalbaliw nila kay na. Imbagakan kwa na, nana. Bareng ano surutan na. Imalikan sama ka ni boss. Uwan paray, isang ribo lang. Ano kasta, aginom tayo manan Ay, itid ko da ito yung misis ko, paray. Oho, di ka man. Apay under ka. Saan mo ta? Apay nga ron ta amin nga ibaga ni bagat mo kasurutan. Sa anak nga under. No saan ka nga under? Inte aginom. Ilibre na kami mo ita. Tagitilangan, babarkada may di lugar nyo, ti libre. Kasano nga agungat ni bakit ko? Under ka talaga. Mabutang ka ni bagat mo niya. Ay sana. Apay ko makabutang ko ni bakit ka. Sige. Intayo, aginom. Tapno ipanagnag ka, sa anak nga under. Kasta. Panagnag masih kakit malalaki. Asikati are iti pagtangan niyo. Awan manin nila kay Maun. Saan manin ang nagawidan? Awan nga rod manin, maray. Pinaras mo ka din, dya imbagakan ka nga ramidam. Saan pa'y maray? Padasam mayat ko naktumot. Diyak kumakayat ta allergy ak iti arak. Sikaman pa'y laang ti tao nga da allergy na iti arak. Ay nawon maray, naglakaak ang mabarbarte. Ikad di mayat, basit lang nga inumom na bartekan. Diyak tukot ang muntar aramidak na mabarte ka. Sige mare, aginom ka, tainton mabartek ka. Siyak ti makaam mo amang ibaga kanila kay mo. Tulungan nak maray? Katuan kayat ka atulungan. Ay, sumipngit-mit gaya man mga pards. Gagangay na. Saan ka kadi pa tumakdar? Agawid ako man. Dito yung kwarta nga igatang ni bakit iti bagas. Apay, adapay nabati ako rata. Adapay nabati apay bandre DJ binali ka sa ngaribo. Inom tayo amin na. Ay, sana baray. Huwag din. Yawa mo kanyak dito kwarta. Siyak ti gumatang. Saan ka kadi mandanagan? Amo ni bakit mo ti mangipamuspusan iti kaninda? Kasano nga no mabarte kak. Medyo adayo pa yung balay me. Siyak ti maka mo. Itulod kan to. Paray, sigurado ka dito iti balay me. Sigurado, paray. Abay nga awan ni bakit ko amang sabat kanya. Nakaturog siguro na. Kastaya. Iso, maturog ka iti papak dito ruwar di balay, ha? Nagyaman na kiti panang itulod mo kanya ka paray. Sige. Agaw na mo tayo. Nay, apay nga ta adinak mo't lariinganan ni bakit ka? Sigaw, ano riingan nak? Adan nakasagana ang alamiis adanom. Ta sigurado nga dahang over ka. Isudaitan. Mangikuti aring padak na. Agin tuturugak. Kan agin uungitak. Ta sigurado adamagan na no ayan ti binalik a kwarta. Isudaitan. Pare Prudensyao. Hoy, paray. Uy, nakaring ka ka, day? Ni, apay ngay mare. Si kamot ang timang riring kanyak. Ikwa nga, main. Ni bakit ko ngay? Apay, nasangputam dito yung balayo, ni bakit mo? Ay, jak nga rod nadlaw. Tanabarte ka nagawid. Ikwa. Saan mo nasangputan ni bakit mo? Gaputa. Gaputan niya? Kano nagpatpat na gagin inom? Anya? Nakigtot ka anya? Ay, pirmi
Ay, saan ba't nga gininom ni bakit ko? Gapo siguro iti permi as sakit tinakam na kan ka. Iso ang naginom. Kat, nayan ang arudan nga eh. Ne, biro ko mo't gaya man niya. Siyempre asawa. Ay ni, isunday ta sumungad. Kabaalan na mo't gayam tag may sa nga agawid. Ha? Ni bakit ko dahi ta? I was dancing Nabartag ka? with my darling. Pwede ko na. Sige lang, mo na tiyaginom, ha? Mayat gayam tayo mabartagan niya. Isumilagay, maganayan ka mabartag. Anya, kaya't mo ta, agya talaga. Ay, sumardeng ka man? Oh my kakid. Ay, hindi na kiguyod. Duwata nga. Ginom. Oh my kakid din. Ay, sumardeng ka, Elve. Mangibabayin ka. Was dancing with my darling. Naglaing mo't gayam nga ang kanta ni Kumarik Papananangay. Ay kat mapanagsala-sala dita kalsada Ay! Elve! Agsubli ka! Di nakibabay na kasta! Ay awanan. Agbada kayon nga artek kan ni bakit mo. Si kanto mat ngamen. Apay pabasulan nak. Di mo ngamen kayat yan balbalew. Iso at tinulad na ka. Payman, tamapan ko surutan. Hoy! Bakit? Umunig tanti tabalay! Di ka mangibabayin! Ay, kastagayam no mabartak ni bakit mo, Prudensyal, agsala-sala kan agkanta, santaw agsangit kan agkatakatawa. Di yung kumamot katawaan ni bakit ko Kan nakakatkatawa magayam. Nayawid ko lang arudan. Hey, tinulad na kalaeng, taartek ka ngamen. Umayak lang gumatang itibagas, nana. Ay si kanta agluto, Prudensyal. Kapilitan na tani. Nabartak mat di bakit ka. Katsak mat ririribukan na. Na. Kung naman nakaturong ni bakit mo, rimwarmot ija balayaw nga kanta. Ayan lang gagat-gatanga kabagas. Tamapan ko anawan ni bakit ka, tanay, nakababay na talagaan. Mapansamanin makinumain. Aguray ka tayo, supot ka. Unay katikas to yan. Ay na, apay, di mo ayaam mo jay pagsasao ako na, Barok. Kunana, ti irresponsable nga asawa, agbisen ti pamilya na. Iso nga imbes nga arak ditoy, arak dita tigatangam, ay jay kit di kanenyo tigatangam. Agbalin kakit di a responsable, a padre di pamilya. Huwin nga rod nana. Para kanyak at talaga dahi ta pagsasaw. At tuyen jay bagas. Ingka agluton, kang ingka anawaan ni bakit mo. Agawitan ko naknay. Napayap, magawitin na. At dando pa yung mga wawis kanyak nga, ginamay kayo. Ay di ka lang mabain. Bimabayan ka. Quits talang lakay. Agpadpadataytan nga. Artak! Sige, isardeng kun ti aginom. Iso nga isardeng umatan ti aginom, Nitak kinipato, napandanag paritrato. Agawitan ko na. Nagbayat ti mapartag. O anya, epektibo mo't laang, diyan surukan ka. Ay namari,
Epektibo. Masapsapa paikit din nga agaw-awid nila kay ko. Tamabutang nga amangan numapanak makiinom. Nakigtot mo talaga, ah. Di kalatan agtagtagari, ah. Ngun, Sakpay kati ko nam. Tinapatag, natulungan ka. O sige, Mare. Inak mangisaangan tani. Huston to inton sumangpet nila kay ko. Si daan tulaan, tilutwag. Ay, kat padigwan naktumot dun, Ayun na, Mare. Dahil talaga yam. Lukatam to adagos numayak agtuktok inton madamdama jebalayo, ah. Wen, inay, aday ta nila kay mo. Anda talaga ginatang na si daan niyo. Kung naktumat kan ka, Mare. Sige, agawid ako. Ay, kawan, Maray. Sige, agawid kan. Un, Mare, panawan kan dito'y dalang. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Ti responsable nga asawa. Agbisin ti pamilya na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.